sa Sugbo Karon. Purok system sa Bohol, sagupon sa Sugbo. Health insurance sa mga opisyal o empleyado sa Kapitulo Girenyo. Turismo sa Sugbo gipaligon, pinagi sa pagkikpartner sa duha ka eskwelahan sa Singapore. 230 ka empleyado sa Kapitulo mitambong sa labing unang Human Resource Convention sa lalawigan. PWD nga Sugbuan ng atleta milangkat utol ka medalya sa ASEAN para Games sa Kuala Lumpur, Malaysia. Kulturang Sugbuanon gipaligon, pinagi sa halad sa kabataan. Ug sa maguban kita atong padayonon ang paguban sa Panginabuhi Festival sa lungsod sa Runda. Dili og dagan pa, dili lamang sa Sugbo Karon. Gikan sa lawak balitaanan sa Cebu Provincial Information Office. Kini ang kalabuan sa matag Sugbuanon. Sugbo Karon. Maayong weekend, Sugbuanon. Aniya na usab ang sinimanang balita gikan sa atong lalawigan sa Sugbo. Hatod kaninyo sa inyong Cebu Provincial Information Office. Ako si Corina Lucero. Ug kini ang Sugbo Karon. Gobernador Hilario Davide III gusto nga i-institutionalize ang Purok System ni Gobernador Edgar Chato sa Bohol. Ang Purok System sa Bohol malampuson sa batakang impormasyon ug sa paghatag sa rural services sa lalawigan. Andam si Gobernador John Davide III pag-replicate sa Purok System alang sa lalawigan sa Sugbo. Nagipatuman ni Bohol Gobernador Edgar Chato kinsa may presentar sa iyang kasinatian dito sa Bohol at sige pahigayon ng Mega Cebu Leaders Summit nga dunay tema Engaging Conversation, Engaging Partnership. Araw mas mapalikon pa ang Purok System. Gipahigayon sa Mega Cebu ang Purok Talks, Engaging Conversation, Engaging Partnership. Tumungog tuyo para ma-reactivate profiling sa Purok System. Iaghat ni Gobernador Davide ang mga local government units sa pagpatuman sa Purok System nga gisugdan sa lungsod sa San Francisco, Camotes, sanglit mas mapadali paghatod sa mga serbisyo ug mahatagan o pagtagad sa panginahanglan ang matag komunidad. We of course would like to replicate what the province of Bohol has done, no? Maybe via a provincial ordinance. Pero nakita naman natin, or there are already LGUs actually doing it, implementing it. No? Lahit lang ang approach na may, as Dr. Chato emphasized, na ibumubari din na sa community, no? Depende sila na culture. Aron ma-institutionalize pagpatuman sa Purok System, ipadangat ni Gobernador Davide sa komitiba sa Junta Provincial ang pagpanday og ordinansa. Yes, of course, Mato Paano. I will take it up with them, take it up to the Vice Governor and the members of the Provincial Board. Doon naman tayo komitiba, no? Right sa mga affairs, so we'll take it up with them. Mitabo sa panagtigom sa gipahigayon nga Mega Cebu Purok Talks, mao ang mga mayor sa mga LGU nga sakop sa Mega Cebu Development o Coordinating Board. Samtang sila si Naga City Christine Vanessa M. Chong ug Miss Marie Sol Gonzalvo, Camp Director sa Call Adventure Camp sa Rafi, nahimong moderators sa Purok Institutionalization. Ug samtang si Bobby Nacorda, tigdumala sa Cebu Provincial Human Resource Office ug Florencio Moreno, Curator sa Museum Ramon Abuetes, nahimong moderator. Alang sa kalambuan sa matag Sugbuanon, ako si Iralito Panya ug kini ang Sugbo Karon. $230 ka empleyado sa Kapitolyo mitambong sa labing unang Human Resource Convention sa tuyo nga mas masabtan sa mga empleyado ang ilang papel isip public servants. Gipaabot usab nga pinaagi sa konbensyon malikayan ang mga stress diha sa trabaho. Kagamhanan sa probinsya sa Sugbo may organisar sa labing unang Human Resource HR Convention nagitambungan sa 230 ka empleyado sa Kapitolyo din sa Social Hall September 26.
Ang convention subay sa ika-117 anibersaryo sa Civil Service Commission. Our people skills determine our potential success. Samtang si Vice Gobernador Agnes Magpali, mihatag usab og bugaton sa mahinungdanong papel sa mga may-apil isip public servants. We are all once again reminded that public office is public trust. That is, public servants, as public servants, we ought to serve the interest of the people over and above our own, to work with a positive attitude, and that most especially is preserve the integrity of public service. Uban sa tema Understanding People, usa sa principal nga mensahe sa konbensyon, mong kamahinungdanon sa hapsay nga trabaho bisan pa man sa generation gaps. Ingon man ang papel sa transformational leaders aron makabot ang positive psychology sa trabaho. Relationships are more than just the icing on a cake in life. They are the cake, the very substance we need to live successful and fulfilling lives. Sa Attorney Ariel Bacatan, ang acting director sa CSC 7, bitumbok sa panginahanglan sa mga leader aron magpakita og mayong ehemplo. Mato di Bacatan, aron mahitabo ang transformation dinha sa opisina, ang kausaban gikinahanglan magsugod diha kanila. Really put more emphasis on the importance of HR in the digital capital, digital government, because ang pinakamahinungdanon gyud nga resource sa usa ka opisina, ahensya, mo man yung mga tao. Kita man dili ang equipment, dili ang building, kundi dili ang mga tao. Ang generation gaps mahimo usab nga babag sa mayong relasyon tali sa mga trabahante. Apan si Erwin Cudis, HR and Training Consultant sa University of San Carlos, mingon nga mahimo kining maalkontrahan, pinagis paglikay sa gitawag og stereotypes o pagklasipikar sa mga co-workers subay silang edad nga di magtan-aw sa miaging kasinatian. Usa sa mga partisipante, 76 anyos nga si Marina Florita, may pasalig sa pagkomiter aron tapakan ang age gap sa ilang opisina. Daron, sa akong pangidaron, kanang doon ay bag-o, kanang transformational. It's a challenge on my part to practice or a catalyst of transformation leadership. I'm getting younger, 20 years younger karon sa akong mga naibawaan. So, Samtang si Maria Eileen Agpasa, Administrative Officer sa 53rd Engineering Brigade sa Philippine Army, mihatag og lecture sa mental health ug ang kamahinungdanon niini aron malikayan ang stress nga dunay labot sa trabaho. Somehow, the types of personality that we have can also influence the level of stress that we will experience. Mato nagpasa ang attitude adjustment ug emotion regulation mahinungdanon kayo sa pagdeal sa katawhan tungod kay dinhi may establisher ang mayong relasyon sa maabot nga mga adlaw. Samtang siyang closing statement, si Provincial Administrator Attorney Mark Tolentino bidasig sa matag usa pag-apply sa ilang nakatunan. Si Davide siyang bahin naglaom nga susamang konbensyon mahitabo sa sunod nga tuig. And let's make the capital a happier place to work, to learn, and to grow. And salamat ang buhay. Kini si Fred Quinio sa Sugbo Karon. Provincial Board sa Sugbo mipasar sa ordinansa nga mo-renew sa health insurance coverage sa mga opisyal ug empleyado sa Kapitolyo. Kapin sa 1,500 ka empleyado sa Kapitolyo makapahimulos niini. Sangdunoy ang palalawigan sa Sugbo may aprobar sa ordinansa nga mo-renew sa health insurance coverage sa mga opisyal sa Kapitolyo ingon man sa mga regular o casual nga empleyado atol sa regular session niadtong Lunes. Ang ordinansa nga gipangamahan ni Christopher Bariccuatro naghatag sa mga opisyal sa Kapitolyo sa maximum coverage nga 38,000 pesos sa ilang hospitalization samtang sa mga empleyado 30,000 pesos. Matod ni Bariccuatro, ang insurance coverage mahinungdanon aron magpabiling himsog ang mga trabahante ug mamintinar ang physical well-being sa mga opisyal o empleyado. Sa pagkakaroon ng gagamahanan sa probinsya sa Sugbo, dunay 1,525 ka regular o casual nga mga empleyado. Niadtong Enero, ang Kapitolyo nakig-alayon sa Insular Healthcare paghatag og dugang insurance premium coverage sa mga trabahante sa Kapitolyo nga dili nakuhaan ang ilang sweldo sa bayranan sa premium. Ang coverage naglagip sa healthcare, health education, wellness program, outpatient o inpatient services o group term life insurance.
Hinoon giklaro ni Bari 4 nga ang kapin sa 1,500 ka job order personnel sa Kapitolyo dili apil sa healthcare insurance program. Tungod ini nga ang opisyal sa Kapitolyo mas dako og coverage kaysa mga empleyado, si 1st District Board Member Raul Bacaltos misugyot nga amindahon ang balaod nun aron mahatagan og samang premium ang rank and file personnel sama sa premium sa mga piniling opisyal. Sa samang higayon, si ABC President Celestino Martinez III misugyot nga bayluon ang insurance premium sa piniling mga opisyal o mga empleyado o awhagon ang Provincial Budget Officer Danilo Rodas aron ang mga GOs kahatagan og healthcare insurance. Samtang ang mga sakop sa sanggunian nagkauyon sa prinsipyo nga sagupon ang amendment, si Bari 4 mipasabot nga mong epekto lang kini sa bag-ong kontrata nga sugdan sunod tuig. Ini si Rene Mancali alang sa Sugbo Karon. Ikanapulo nga halad sa kabataan sa lalawigan sa Sugbo tapuson karong buwan sa Nobyembre. Tuyo ini mao ang pagpalambo sa kulturang Sugboanon, labi na sa natad sa musika. Sa tuyo nga mapreserbar ang tradisyong Sugboanon, ang kagamhanan sa probinsya sa Sugbo mihimog kausaban sa 10th Halad sa Kabataan Competition. Alang ning tuiga, ang Provincial Council for the Welfare of Children PCWC mihanay og bag-ong kategorya sa harana. Hulip sa bangga sa gitara duet sa miaging tuig. Ang Halad sa Kabataan 2017 Vocal Duet, Harana and Rondalya Competition nagpalambo sa kabilin ug kulturang Sugboanon pinaagi sa mga awit nga binisaya. Ang kalihukan kabahin sa pagtimaan sa National Children's Month karong Nobyembre. Si Vice Gobernador Agnes Magpali mipasabot nga ang bag-ong kategorya nagtinguha pagbanhaw ug pagpreserbar sa tradisyonal nga paagi sa pagpadayag sa gugma. Ang harana mao ang karaang paagi sa mga Pilipino pagpangulitaw diin ang lalaki mudanis sa naibgan niyang babae pinaagi sa pag-awit sa gawas sa Pinoy-anan sa babae. Mao kini ang pamahayag ni Magpali nga gibasa ni Marivic Garces, Pangulo sa Provincial Social Welfare and Development Office. Matod ni Magpali, mahinungdanon nga ang mga batan-on mo preserbar ug magpalambo sa tinuorayng Sugboanon taliwala sa kabag-uhan sa panahon. Sa elimination round sa unang cluster nga naglakip sa una ug ikaunom nga distrito sa probinsya sa Sugbo nga gipahigayon sa South Town Center ni atong September 15, ang mga misalmot gikan sa siyam ka local government units miawit sa mga kantang binisaya. Ang mga LGUs nga miapil naglakip sa syudad sa Talisay, Mandaue, Naga, Karkar ug mga lungsod sa Milnilla, Consolacion, Cordova, San Fernando ug Sibunga. Matod ni Jimmy Ricks, 16, representante sa Consolacion sa harana category, iyang gihatagan og bili ang awit nga binisaya tungod sa kalawom sa mensahe ini ikumpara sa sagad sa mga kanta karong panahona. Ang iyang mentor, Leah Flores, miingon nga si Jimmy miawit sa kanta Samtang Ikaw Nagpauraray nga sagad awiton sa kanhiayng panahon. Sa laing bahin, ang mga representante sa Karkar, Angel Teres Badaan, 16 o Rionel Sabala, 18, miingon nga ang ilang gugma sa kantang binisaya maoy nakadasig kanila sa tibuok kompetisyon. Bisan giangko ni Rionel nga mas interesado sila sa bag-ong mga kanta apan nang hinaot siya nga ang mga millennials sama kanila makaton usab paghatag og bilis sa awit binisaya. Si Tristan Kim Om ug Noli John Impuerto sa Talisay City milangkat sa unang ganti sa harana category, dayon gisundan ni John Ray Alfeche ug Adrian Lopez sa Karkar City. Samtang si Ryan Charity Codilla ug Jessry Caballes sa lungsod sa Sibunga mipatigbabaw sa tanang mga contestants sa vocal duet category. Dayon gisundan ni AV Kate Udango ug Elizabeth Bolos sa Talisay City sa second place. Dugang ini ang mga misalmot gikan sa lungsod sa Argao, Dalaguete
ug Sambuan miabante sa finals human mulusot sa pre-screening dito sa Sambuan Sports Complex niadtong September 22. Si Aldrich Neria ug Gerald Jerusalem sa Argao ug Kent Randalio Villarba ug John Steven Heredia sa Dalagete milangkat sa duha ka luna sa harana competition. Sila usab si Aldrich Neria ug Crisel Banwal sa Argao ug Mary Faith Matiliano ug Fedra Pril Villarin sa Sambuan nakigtigi sa vocal duet competition gikan sa 2nd District. Gitakda silang magtigi sa finals uban sa mga contenders gikan sa ubang clusters karong Nobyembre 30 didto sa SM Seaside sa Cebu City. Kini si Abner Quinio alang sa Sugbo Karon. Magpadayon ang development sa 36-month Tourism and Hospitality Capability Development Program alang sa mga tinunan o sa tourism sector din sa Sugbo, kumanan duha ka mga tulungan sa Singapore. Milagdaw kasabutan nga mamahimong partner sa Cebu Provincial Government o sa Department of Tourism. Gilagdaan nila ni Gobernador Hilario P. Davido III, Republic Polytechnic Principal and Chief Executive Officer, Mr. Yo Lee Pugh, o Timasik Polytechnic Deputy Principal, Mrs. Laitab Syuk Lee, ang Memorandum of Understanding diha sa Kapitulyo. Ang programa gipaluyuhan sa duha ka mga learning institutions kangkan sa mga benefactor, Tamasik Foundation International, TFI, DOT ug sa Cebu Provincial Government. Si Vice Governor Agnes Magpali ug TFI Chief Executive Mr. Benedict Chong nagsilbi mga saksis pagpirma sa kasabutan. Alang ni Davide, kini mao ang partnership dako ug matabang sa Sugbo aron sa pag-develop sa bagong pamaagis pagpalambo sa turismo. The year 2017 has been declared as the International Year of Sustainable Tourism for Development by the United Nations. This program is an excellent opportunity indeed for Cebuanos to learn Singapore's best practices in tourism development and hospitality management. I am indeed very, very grateful that Cebu's been chosen as a model to develop a strategic direction for sustainable tourism and hospitality management through this Tourism and Hospitality Capability Development Program. Ang duha ka mga tulungan mo pahigayon og trainings nga ibase sa labing mayong pamaagi sa Singapore alang sa Tourism Development Modules. Ipahigayon sa bang study visit dito sa Singapore aron sa pagkabot-labot sa city-states tourism industry. Dulan sa 120 ka mga tourism leaders o specialist din sa Sugbo, makabenepisyo unya sa gipaambit nga labing maayo mga pamaagi o estratehiya alang sa tripartite collaboration tali sa gobyerno, industriya o education partners, turismo sa probinsya o sa hospitality sector sa higayon nga magsugod na sa sunod buwan ang mga development programs alang niini. Kini si Fred Quinio sa Sugbo Karon. PWD nga Sugboanong atleta milangkat og 3 ka medalya sa ikasiyam nga ASEAN Para Games dito sa Kuala Lumpur, Malaysia. Si Armandino mibisita sa Kapitolyo pagpresentar sa iyang medalya. 7 anyos pa lang si Armandino silang naputol ang iyang tuong kamot human mabiktima sa pabuto. Apan bisan sa kakulian sa panglawas, wa kini kawadi sa paglaom. Naning kamot ug iyang gitutukan ang pagsalmot sa paugnat sa kusog, partikular na sa natad sa track and field. Doon ako'y suod na kong igala nga mo sa isab nagtabang nako nga makaapil ko og duwa dito sa Manila nga duwa sa mga duni kapansanan. National Para Games o dito ko ni daog break og record dito ko nakuha nila og himong national team ni karon. Si Dino usa na karon ka medaled athlete ug nagdaog dakong dungog sa atong nasod. Nasakmit niya ang 2 ka bulawang medalya atul sa Thailand Para Athletics Track and Field Championship nga gipahigayon dito sa Bangkok, Thailand niadtong 2014. Si Dino unang midaog siyang unang 2 ka gold medal sa Philippine Sports Commission PEC Phil Spada Para National Games dito sa lalawigan sa Laguna.
Karong bago, milangkat siya og 2 ka medalya sa 9th ASEAN Para Games nga gipahigayon kanatong September 13 ngadto sa 14 dito sa Kuala Lumpur, Malaysia. Nasakmit ng duha ka mga silver medals, usa niini sa 400 meter sprint o sa 200 meter sprint samtang sa bronze medal sa 100 meter event. Nagikausaban karon sa akong training kaysa tumiagi pang mila ka tuig na sa akong pag-atleta. Sa pagkakaroon, grabe gid among training karon, nagmaog yung gihatag sa mong coach nga pag-ung program nga training gikan pod sa gawas nga mo yang gi-apply sa mua. Ang ASEAN Para Games usa ka biannual multi-sports event nga ipahigayon matag human sa Southeast Asian Games alang sa mga atleta nga adunay kakulian sa panglawas. Nasaran nga si Dino, 33 anyos, usa ka sprint runner. Misakmit sa duha ka gold medal sa Paris Charity 2017 World Para Athletics Grand Prix dito sa Paris, France niadtong Hunyo alang sa duha ka mga special categories. Ang Cebu Provincial Sports Commission Executive Director Ramil Abing nagkanayon nga ang provincial government nagsuportar kang Dino sud na sa 2 ka mga tuig. Din gihatagan kin travel allowance ug sports paraphernalia. Una sa tanan nagpasalamat ko sa Cebu Province na mao sa sukad sa akong pag-atleta sila gyud mismo nga nag-support sa ako, sukad sa akong pag-atleta hangtod karon nagsuporta gid sa nako, wa gyud ko nila pasagdi og ako naningkamot po nga akong gipakita kanila nga bisan to dinani ko nga dili kapansanan gipakita na ako nga wa gid sila magmay sila akong pagsuporta kananing kamot jud ko nga doon ako'y madalang medalya para sa Cebu Province. Nagsugod ko og help niya mag-follow up diri sa Capitol para matabangan si Arman. Anya, glad kay ko nga ang Capitol nitabang gid sa iya. Dako kay among pasalamatan. Si Dino kauban na iyang amahan nga si Oliverio mihimo courtesy call kang Vice Governor Agnes Magpali ug kani Provincial Board Member Griselda Sanchez. Gikuyugan sila ni PWD President Joy Lisol ug Sports Development Officer LD Brando Velasquez sa Cebu Provincial Sports Commission. Ako si Armandino, 33 years old, usa ka miyembro sa Pilspada National Team. Usa sa damo ko sa multi-medalist sa ASEAN Para Games og naningkamot alang sa kalambuan sa matag Sugboanon. Kini si Fred Kinyo sa Sugbo Karon. This certificate of recognition is presented to Mary Rose B. Bincoy, Provincial Veterinarian, Provincial Government of Cebu, as CSE Pag-asa Regional Winner in the 2017 Search for Outstanding Government Workers, given this 28th day of September, given edited D. Lozano, Director 4. We would like to request a representative from the agency, family members, and significant others to please join our awardee here. Mary Rose B. Vincoy, tigdumala sa Cebu Provincial Veterinary Office, gipasidunggan isip Outstanding Government Worker pinagi sa Pag-asa Regional Award sa buhatan sa Civil Service Commission atol sa gipahigayon nga kausulugan sa ika-117 katuig sa Philippine Civil Service Anniversary. Samtang personal si Attorney Mark C. Tolentino, ang Cebu Provincial Administrator ang midawat sa lain nga pasidungog nga gihatag alang sa Cebu Provincial Government gumikan sa paghatag og suporta alang sa field operations sa Civil Service nga nahimutang sa Sudlon, Lahore. I'm very thankful for the award and it's a parang bonus siya sa years of service sa government and kita kay kung magtrabaho man gid siya with passion, no? So kanang mga award bonus na siya kung ma-recognize. So I'm very thankful sa Civil Service Commission Regional Office nga na-recognize ang atong efforts sa Provincial Veterinary Office and the Cebu Provincial Government. Ang dakong performance ni Vincoy naglangkob sa pag-improve sa mga ekipo, kagamitan og meat van sa mga ihuwanan sa tanang kalungsuran og syudad sa Sugbo aron masiguro ang kalimpyo sa mga karne, ang pagpanghatag og mga hayupan sama sa baka ug kanding alang sa pagpamuhi og kapanginabuyan sa matag Sugboanon. Apil na niini ang pag-produce fresh milk isip livelihood sa mga komunidad. Niadtong tuig 2014 napili si Mary Rose Vincoy as Most Outstanding Veterinarian sa Rural and Extension Service pinagi sa Philippine Veterinary Medical Association o sa samang okasyon gipasinunggan sa iyang mga voluntaryong serbisyo alang sa mga disaster-affected areas. Nihatag og bunga ang pagpaningkamot alang sa kalubuan sa matag Sugboanon. Ako sa Iralito Panya, kini ang Sugbo Karon.
Malaki ah. Groundbreaking alang sa bagong Napolcom Regional Office ipahigayon dito sa gidunar nga lote sa Sudlon Lahog, Cebu. Human gi dunar kining maong lote sa lalawigan sa Sugbo. Opisyal nga pagabuhaton ang groundbreaking din napita, personal si Governor John Davide ang maguna sa groundbreaking nining bagong edipisyo sa National Police Commission kon Napolcom. Personal ng ngolo sa seremonyas alang sa groundbreaking si Gobernador Hilario P. Davido III o Vice Gobernador Agnes A. Magpali uban sa mga regional directors sa lote nga gidunar sa lalawigan sa Sugbo. I think since 2013 when Vice Governor Magpali assumed office, murag mga 7 na tingali, 8 na tingali ka donations atong donations of portions of this property of the province to government agencies. At the back is the Civil Service Commission Northern Office. Kini ang Marina man tingali, no, not Marina, kini Goa, then Marina dire. Crime Lab ni tabang punta diha. Gipasabot ni Governor Davide nga buot niya nga mas accessible alang sa mga konstituente ang pag-angkon sa mga serbisyo gikan sa nakanalaing buhatan sa gobyerno nga nahimutan sa mga lote nga gidonar sa probinsya sa Sugbo. Alang sa kalabuan sa matag Sugboanon. Ako si Raldito Panyang ug kini ang Sugbo Karon. Sa mag-uban kita, atong padayunon ang pagsunod sa Panginabuhian Festival sa lungsod sa Ronda. Ang Sugbo Isip Festival Island nagsaulog og mga mabulukon nga mga festivals halos sa matag lungsod niini. Kini tungod sa pagkamamugnaon sa mga Sugboanon ug sa mga maanindot nga istorya nga mihulma na sa kultura sa matag usa. Maong karon sa mag-uban kita atong isaulog ang usa sa tinubdan sa kauswagan sa matag usa ka nato ang atong panginabuhi. Maong ubanin na pud ninyo ako sa Ronda alang sa ilang panginabuhi festival. Dali na mag-uban kita og makighudyaka kita sa Ronda. Panginabuhi Festival kay miduyog sa founding anniversary sa maong lungsod nga isilibrar matag Pitsa 13 sa Setyembre ug mao na kini ang nagselbing highlight sa selebrasyon ug ang labing gipaabot nga panghitabo sa mga lumulupyo sa Ronda. Kini pod subay sa kapistahan sa ilang mahal nga patron nga ang Birhen de Soledad. Dance ritual na bahin sa kategoryang elementary o secondary din kilangkuban kini sa mga kabatan-unang rondahanon nga gustong magpakita sa ilang kahana sa pagsayaw o pag-indak nga agig kaagi sa panginabuhi nga miporma sa ilang lungsod. Mainiton gayud ug walay makapugong sa mga taga-ronda na isayaw ang panginabuhi nga nabuhi sa ilang maayong mithi sa kinabuhi. Sa ilang pagpasundayag makita sa bang ilang kultura, musika, kasaysayan, arte o of course ang nagkalain-laing klase sa panginabuhi. Dinhi maaninag nimo ang mga nag-unang tinubdan sa panginabuhian sa mga taga-Ronda ang pagpangisda o pag-uma kung diin nagpakita sa pagkadagaya sa dapit o sa ilang kinaiyahan.
pasalamaton kaayo sa imbitasyon ni Mayor Noni Blanco ug sa mga mainiton nga pag-abi-abi sa mga rondahanon. Ang Panginabuhi Festival misalamin gayud sa kalambuan sa matag Sugboanon nga maitahas ni Gobernador Junjun Davide nga hatagan og dakong bili ang mga yanong klase sa panginabuhi nga nakatampo sa pagtubo ug kalampusan sa Sugbo. Maong padayon kitang mag-uban ug magsaulog sa atong tagsa-tagsang panginabuhi kini si Sa Monte Carlo alang sa Mag-uban Kita. Mao kadto ang mga balita gikan sa lalawigan sa Sugbo. Hatod kaninyo sa inyong Cebu Provincial Information Office. Ako si Corina Lucero. Daghang salamat.